sa mga pulong sa Ginoo. Ablihan nato ang atong mga Biblia. Amen. Sa tanang nagdala og Bible mga igsuon, praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise God. Ato ni mga kaigsuonan kong ablihan atong basahon diha mga igsuon sa Lucas kapitulo 19. No, libro sa Lucas. Book of Luke chapter 19. Okay, atong andamon ang atong kaugalingon mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Sugod tagbasa mga igsuon sa verse number 5 sa King James Version, English translation mga igsuon. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him and said unto him, Zacchaeus, make him haste and come down, for today I must abide at thy house. And he made haste and came down and received him joyfully. And when they saw it, they all murmured and saying that he was gone to be guest with a man that is a sinner. And Zacchaeus stood and said unto the Lord, Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. And if I have taken anything from any man by false accusation, I restore him fourfold. Last verse mga igsoon. And Jesus said unto him, This day salvation come to this house, for as much as he also is a son of Abraham. Gusto ko magadumala mga igsoon sa mensahe kanatong tanan ining taknaa. Hungry of the things of God. Lamanuha ang katapad nimo mga igsoon igna nga hungry of the things of God. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Sa dili pamuling ko din yung katapad nga God bless you. Makalingkod na ang tanan mga igsoon. Praise God. Okay, ning taknaa mga igsoon, ipaluna ninyo ang inyong mga kaugalingon. Kay magpahaluna po ko diri sa babaw ang akong gitindugan mga igsoon. Pipila ka mga minuto. Praise God. Nga atong tagaag pagtagad ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Dili pwede nga niata simbahan, dili pwede nga niata sulod sa simbahan nga dili ta mga igsuon ko makabaton, makaangkon sa panalangin nga espiritual. Nahibalutang tanan ang panalangin espiritual walay lain kining atong pagsimba sa Ginoo. Kini atong pagdaig sa Dios. Ug labaw sa nga tanan kining atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios, makausap pa mga igsoon. Hungry of the things of God. Ang tanan nga nakasinati og gutom moingon amin. Abi ninyo mga igsoon, ang tao basta gutmon pa, kanang mubati pa bitaw gutom. Naa pa kay panahon nga mulambo, mutubo, musuwag. Sa spiritual, maupod. Sige, plastar maayo mga igsoon, plastar. Maro ba ning trabaho sa panuway, basta tingwali na. Dili plastar ang kuan, dili plastar, sige. Plastar kay mo nagiingon nga di ta mo plastar mga igsoon, na wag gyud tay madaw-daw ani. Hello. Tanang nakasinatig kagutom, moingon praise the Lord. Ang kagutom dautan dili. Ang bationg kagutom maayo dili. Mura maghinay tubag. Kanang mubati batag mubati ba kag kagutom mo maayo na dili. Pero murag wa gyud ni sila kaangay ba. Sa magimahalon mo bugas? Kadi na kaganahan gutomon? Mahal man gud ang bugas. Okay.
Kondisyon na tatungod na mga igsoon. Balik ta, usbo na ko, kondisyon na bang tanan diha, maminaw sa pulong sa Ginoo? Mga dalaga, ulit tao, kondisyon na ba maminaw sa pulong sa Ginoo? Praise God. Mga tatay ug nanay, kondisyon na ba? It's already 10 o'clock in the morning, mga igsoon. So, dili ingon nga, katugon ta, kay guan. Sayo pa kayo, presko pa kayo. Dili po, init, mga igsoon, kay presko kayo. Nya, kining atong pag-ani gyud sa simbahan, mga igsoon, suginlan ta kamo. Ni ata sa simbahan para mangaon tas pulong sa Ginoo. Spiritual food gyud ni kanunay nato ni ipahibalo. Unya ang tao pag dili na ganahan, dili na gutumon, labi na sa pulong sa Ginoo, mga igsuon ko, nawa na gyud kay kapuslanan ana. Kaya ako nang giihimplo sa inyo kaganina nga ang tao pag dili na gutumon, naa nanay tilimadon. Pag di na kagutumon, pag dili na gani kagutumon, pag ang tao dili na gani gutumon, na ay nagpahipi nga sakit sa sulod sa imong lawas. Nagtuo ka nga maayo kay wa na gastuan kay wa na may gutom. Di na mo palit. Di na mo snack, di na mo palit og bugas kay wa naman di naman ta gutomon, maayo kayo ni. Sultihan ta karon. Pag di na ka mobati gutom, dili na siya maayo ang kahimtangan sa imong lawas. Kay ang himsog, tanan mo ingon himsog, bation kag kagutom. Lakpakan sa nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Ang atong isgutan din ninintak na sa preaching karon, mga igsoon, hinaot minaw ang tanan. Dili gutom sa pagkaong material, kundili gutom sa mga butang sa Diyos. Hungry of the things of God. Lami kayong paminaon, mga igsoon ko. Labi na gutomon tao niya, lindot kay sudan. Pero bisag walay sudan, bisag wala, mga igsoon ko lami ang gipangluto. Basta gutomon ang tao, mukaon yun na siyang paspas. Kabantay ba mo, anak? Kabantay ba mo, anak? Nga bisag way lami ang sudan, di ba? Stiraning? Di ba, Stir Daisy? Oh. Bisag way lami ang sudan. Basta kay gutomon na ka, hurot yun gihapon ang imong gibutang sa lamisa. Gutoman. Hello? Gutoman, mga igsoon. So, dili gutom nga physical ang akong gisgutan, ato isgutan karon. Muanita sa gutom spiritual. Everybody say praise the Lord. Og samtang ang atong Ginoo naglakaw, mga kaigsunan, og didto aduna siya kahibalag nga mga tao arang daghana. Ug adunay usa ka tawo didto nga ang pangalan nga si Sakeo. Si Sakeo kung magisgot ang pagkaon, literal dagaya kay kwartahan si Sakeo. Dato matud pa sa Biblia. Kwartahan. Igni mo katapad kwartahan. Igni mo katapad dato. Basta kwartahan, dato na siya. No? Pero diri sa bukid daghay dato pero way kwarta. Pag dato ka, kwartahan jud ka. O yun ba mo, anak? Burag di man mo uyon. Uyon ba mo nga ang kwartahan dato? Dato oy. Nya labil, nindot ra ba kaning kwartahan, mga igsuon ko, kay inig biras pitaka, inig ana pitaka ba nya mo palit ka, maglibog pa ka kung sa kuhaon. Maglibog pa ka kay tungod sa kadaghanon niya. Siyempre, ang imong igasolina, isa ra ka litro, niya ang imong kwarta, puro 1,000 nga nas pitaka. Anong lisura, di ba? Ngita, pag ka, dugay kayo. Kining daghang kwarta, dugay kayo muhatag og bayad. Daghan man kay kwarta kung pitaka, God. Pero katong igo-igo lang, pag ana, away lang nakita. 50 ra gyud sa gatos. Pero kung kwartahan, anong daghan kwarta, lisod ka pulik kay pakabaw niya. Kung may makakita sa imo, ay daghan ng kwarta, eh.
Sa inyo una-una, kamo nga naminaw karon, unsa may una-una ninyo pag may tagdag kwarta, pila man na pag may tagdaghan na kwarta. Parang mingawan nila eh. Di ba, so una-una, pag may tagdaghan na kwarta, unsa may una-una, pila. Unsa kadaghan na, pag tagdaghan na kwarta ba? Kwartahan na ka. Ha? Ang ubang mga tao, mga igsoon, bisa pag naay 1 million, 900,000 gibutang karon sa ilang pitaka. Ang uban maingon nga gamay ra gyapon na. Pero nay uban bisag ang kwartas pitaka. Iskalibo ra tinag 20 lang aron pag-aamim daghan gyud kwarta. Oh. Mga igsoon. So ang timaan sa mga taong dato kanang daghan gyud kwarta. Mo na nailhan nato sa kalibutan mga igsoon. Pero naas Biblia nga gisgutang mga dato. Mga dato. Pero dili nagsumikad og kwarta. Mga dato dili kwartahan. Mga dato sila diha atubangan sa Ginoo. Naday mga dato nga bisan wa kayo kwarta brother Chaniboy. Kining mga tao nga nangalagad sa Ginoo atubangan sa Dios, mga dato na ang mga tawhana na. Kaysa atubangan sa Dios, dili ang pagkakwartahan maoy adunahan atubangan sa Ginoo. Kaysa atubangan sa Dios, bisag dili kay kadagag kwarta, adunahan ka sa iyang atubangan basta nangalagad kag tinud-anay diya saya. Naikanta brother Aquin. Pagdaig nga tinud-anay, buhata kanunay. Di ba? Kay naamanggoy mga magdaig sa Ginoo nga dili tinud-anay. Nindot ka namin sa awit. Nga bagong lyrics karong ginaawit na to mga igsoon. Praktisan ninyo na, memorize ninyo na. Kay panahong maluya mo, kanta lang mo ana. Kung natumba ka man tungod sa mga kasi makapatumba dahil sa tao di ay. Problema. O sa may makapaluya sa tao? Uy, kwarta. Arang luyaha mga igsuon ko, no? Nga nung way kwarta. Kay? Wa maning kamot. Way kwarta. Kay wa mag-uma. Natas bukid. Wa mag-uma. Kanang wa mag-umag pa yung bukid, panlakaw na lang mo diri, oy. Panlaya, panibat na mo. Kaya sayang ra magkas panahon, naagani kas bukid para mag-uma. Wa man tanang puy bukid para mag-upisay na brother Aling, di ba? Gusto ka manarbaho, makakwarta, kanakas bukid, pag-uma. Kung nauna kag-opisina, wag ganay ka mag-eskwela. Pag-uma. O gusto ka di ka mag-uma, antog syudad, panarbaho. Para makakwarta. Amen. Pastor lain man ang imong gitudlo. Dili para ma-apply po dato sa labutan. Kay nay mo ingon nga mga lagad sa Ginoo barag pobre. Mga lagad sa Ginoo bisag ko'y kwarta. Hamay mas maayo mo yung kag mga lagad sa Ginoo na kwarta. Ha? Para to kay igsunan nito agsabo ba? Brad, kung ikaw mga lagad sa Ginoo, Brad, unsa may imong pangayoon? Ingon dahil siya nga, wa na ko'y laing pangayoon, pastor. Basta mga lagad lang ko. Nindot man ano? Basta magkipangayoon nimo kung mangayo kas Ginoo. Wa na ko'y laing pangayoon, pastor. Kurmata ra gyud. Basta magpadayon mga lagad. O, di man hinuna. Dili man hinuna dautan. Pero, makaingon tag sayo po na siya kay kurmata o pag kay kabaw. Kasi may muguyod sa kurmata. Kabaw. Unaha ang kabaw pagpangayo. Kamu gusto ba makakwarta? Tingog ni mga barbag. So gusto mo mga kwarta?
Unaha pagpangayo ang trabaho. Makatrabaho ka, makauma ka, makasugod na ka. Mudiritso ka pangayo o kwarta o pagka mangayo trabaho. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Usa ka nindot nga butang mga igsuon ko nining taknaa kung naghisgot man ta sa mga butang aning kalibutana, unsa pa ka kanindot kung maangkon nato ang mga butang dili aning kalibutana kundi mga butang nga naa sa Ginoo mga igsuon. Gutom. Ang tanan mingon gutom. Sa mga espirituhanon nga mga butang. Ang mga tao nga nagsunod-sunod sa Ginoo, ang uban gusto milagro, ang uban gusto og pagkaong literal. Kabantay tas Biblia. Daghay nagsunod sa Ginoo, pinakadagang nagsunod sa Ginoo katong pakano na sila. Katong pakano na sila. 5,000 ka mga dagko nga mga taong gipakaon sa Ginoo. Kay di gusto sa Ginoo nga muuli silang mga gutom. So, ang gusto sa Ginoo, pakanon gyud silang tanan. Pero kabantay ba mo mga kaigsuonan sa diyang nagsunod-sunod sila sa Ginoo? Nakabalo naman gyud nga ang Ginoo sa mga tao nga ang kadaghanan nila dadto ang gipangandoy lamang, ang gusto lamang mahitabo nga makakaon sila o makabaton silang milagro mga igsuon. Mao ra gyud. Everybody say praise the Lord. Pero tanawa mga igsuon, wala mapakyas ang mga tao sa pagsunod nila sa Ginoo, sa paguban-uban nila sa Ginoo, mga igsoon hangtod dito sa awaaw. Gawas nga ang atong Ginoo nagpakaon nila, gitagaan pod sila og mga milagro sa ilang mga kinabuhi. Ang Dios nag-ayo kanila sa balatian og ang mga bakul mga igsoon nakalakaw. Og mo na akong gisgutan karon nga kung ang tao muduol og muuban gayod ug mosunod sa Ginoo, dili lang material ang ihatag sa Ginoo, kundi apil ang espiritual ug ang mga milagro ihatag sa Ginoo sa tao kung ikaw musunod ug muuban sa Ginoo. Mao nay tinuod. Kay sa akong pagpangalagad sa Ginoo, sa akong pagsunod sa Ginoo, akong natilawan ang mga milagro sa Ginoo. Kamo nakatilaw ba mo sa milagro sa Ginoo mga igsoon? Ang tanang nakatilaw og milagro gikan sa Ginoo palakpak ang kamot. Mao bitaw nga nagpabilin kog simba karon hangtod sa kinatumyan sa akong kinabuhi. Tungod kay ang milagro sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo, daggaya kanunay sa akong kinabuhi na may panahon mga kaigsuonan ko nga ang tao mukang agmo atras. Apan ang Dios nagpadayon mga igsuon ko sa paghatag og mga panalangin sa mga tao nga adunay pagtinguha nga makabalik sa pagsunod sa pagpangalagad sa atong Ginoo mga igsuon. Mao nagipangita sa Ginoo nga kita gutumon ta. Kanang bation tagutom. Diba? Birnis pa lang, nasamtang nagtrabaho ta. Ito atas utong uma. Ito atas atong trabahoan. Birnis pa lang, nangandoy na po tag Domingo na po. Inyo ba nang na sinate? Mga estudyante nag-eskwela, Lunes, Martes, Miyerkules, pag-abot og Birnis. Lunes pa lang, excited na po sa laing na pong Domingo mo abot. Kinaamay pinasahe nga butang pag ikaw mo anhi sa simbahan para mo simba sa Ginoo. Pero katong mga tao nga di naganahag mo abot ang Domingo kay ting simba na pod. Alaot ka, wala kay kagutom espiritual. Oh, alaot ka. Busak laruhon nato diri ning taknaa mga igsoon. Napa ba mo'y kagutom sa espiritual nga bahin? Napa ba mo'y kagutom sa espirituhanon nga bahin? Manang excited ta. Panahon na ay panimbahon. Malipayon ta pag naay buluhaton sa pagsimba. Abi ninyo tayugon baya sa kaaway sa demonyo karon ang atong pag-alagad sa Ginoo? Nagsugod dili lang karon kaniadto pa ginauyog o ginatandog na ta. Pero abi nimo ang pagtandog nga gitugutan sa Dios nga uyugon ta. Tandugon ta.
ang katuyuan sa Dios nganong iya nang gitugot nga tandugon ka. Nganong gitugot sa Dios nga uyugon ka. Kaya ang katuyuan sa Dios, magsamot kag kauyog, mag-anam ka og kalig-on. Mao na nga walay taong nangalagad sa Ginoo nga walay pag-uyog. Hello. Walay nangalagad sa Dios nga dili tandugon. Amen? Murabag nagtanom ka mga igsuon og nanami tinanom nga kuan ba? Grapes. Pila ka buwan gikan karon maligya na tag similya no? Ah. Nindot kay ang grapes itanom. Nagpilang kilo? 500. Bali ang magtanom ka grapes, pag ikaw mo'y mamupo, ikaw mo'y mag-harvest, tag 500 ang kilo. Pag ang tag-iyan ay mag-harvest, ibaligya dito sa dalan, tag 200 na lang. Bali no? Muna ako kaganahan sa grapes. Nagkanto mi sa mong giantuan mga igsuon. Mahibong ka kay ikaw mo'y mukuha, ikaw mo'y mukaon. Pag pangutana, pila man to ka kilo sir imong gikaon sir? 1 kilo, 500. Nabali man dahil ng grapes. Ikaw mo'y mamupo, ikaw mo'y mo timbang, 500 ang kilo. Pag ibalik yan na dito sa dalan, 200 na lang. Ay, nabali. Nanindot kayo ng grapes, mga igsuon. Pagtanom sa grapes, bura po na siya batong, imong pakatayon. Pakatayon ni mo. Kinahanglan ang imong iusok diha mga kaigsuunan ko, kanunay nimo nang ibagdak-bagdak. Di ba? Kinahanglan ibagdak na nimo. Kinahanglan nga ipatiglom sa ilalom. Ang usok. Kasi may nakasulay og tanom og batong dire. Pwede ba nang magtanong kag batong iana ra nimo, bahala lang ka diha. Wani usukay. Ibagdak nimo na. Pagka human og bagdak, imo pang uyog-uyogon, bira-birahon. Munas pagpangalagad nato sa Ginoo, nay panahon nga ibagdak kag pagsulay. Nay panahon ibagdak ka mga kaigsuunan ko. Uyog-uyogon ka. Uyog yun. Say makaingonsa naman eh. Pero sa pagbagdak sa mga pagsulay mo, abot problema, uyug-uyugon, kag nagpadayon kag tawag, pagpangalagad, pagsunod sa Ginoo, mga igsuon ko, diha ka mamalig-on. Wala magpasalig ang Ginoo nga kumusunod ug mag-alagad ka kaniya, wala nay mga suliranin. Mag-anam siya kadaghan, mga igsuon. Mag-anam siya kadaghan. Naminaw mo karon ang tingali ang inyong pagsulay karon balatian. No? Kinsa na yung mga sakit? Oh, mahadlok mo angkon. Mahadlok mo angkon. Pero sa tinuod, kung magpa-check up mo doktor, arang daghanan yung sakit. Unang uban, di na lang yun magpa-check up. Para pangutan-on, sa may sakit ni mo, wag yung sakit, bisan usa. Ngano? Kay may check up ay. Oh. Pero kung moadto na kag doktor, moadto na kag ospital, pag magpa-check up na ka, nagsugod na, ingon ang doktor mo na imong sakit. Mo na imong sakit. Uy, daghan na magkag-sakit. Unsa na insultis doktor pag daghan na sakit? Uy, complicated naman ka. Dito pa nimo mahibaluan pag magpa-check up na ka. Nahibalo ba mo nga panahon mo simba ka? Nahibalo ba mo inigsud ninyo sa simbahan? Ato ning halintulad nga ang simbahan naa diha ang pagsusi sa atong kahimtangan sa atong espiritual nga panahog makadungog tas pulong sa Ginoo makit-an o mahibaluan nato kung unsay atong mga balatian espiritual. Hello. Kanusa nato mahibaluan nga sayop di ay ang dili magikapulo pag mosimba ta?
Kano sa natong mahibaluan nga atong kinahanglan nga atong mga pagampo. Di kita mohunong sa pusimba ta. Kano sa natong mahibaluan mga igsoon ko nga ang mga butang nga dili maayos kalibutan di nato buhaton panahong musuod tag simbahan. Kay walay hunong. Brother Hipolito ang pagwali. Walay hunong. Kano sa alang mahunong, Brother Rudy, ang pagwali. Panahon na kung wala na ta aning kalibutan na. Kung panahon na nga mangwala na ta aning kalibutan na, wala na preaching of the word. Wala na wali. O wala na po kinahanglan na ang wali kung wala tas kalibutan. Hello? Kaya nagtuo ba mo nga ang impyerno na kinahanglan pagwali? Wala na wali sa impyerno, wala na po wali sa langit. Kano sa alang mahimong importante kaayo ang wali. Ang mensahe, ang pagtulunan, kano sa alang ni nga kinahanglanon sa tao, samtang nagapangandam ta sa wala pa matapos ang atong kinabuhi niining kalibutan na. It's just a matter of preparation. Kinahanglan makapreparar ka. Balik-balik ko na ako, grabing pag-uyog, pagtayog karon mga igsuon. Munang nakahatag og kaluya sa tanang magtutuo kay gigamit karon sa yawa mga igsuon ko ang mga sikta, mga simbahan. Nga nahimo mga igsuon kong bantog nga balita sa tibuok kalibutan karon. Munang uban moingon maora man di ay gihapon. Maora di gihapon pag mosimba ko tan-awa ra na karon nahitabo. Paminaw mo maayo. Kung mutan-aw mo sa mga taong gibalita karon nga nakahatag nimo kaluyag pagkang ag pag-atras pagpangalagad nimo, alkansi ka. Alkansi ka. Kay wa magtudlo ang Ginoo nga ang imong pagtan-aw itutok nimog mga tao. Para dili ka mahimong alakansi, itutok ang imong pagpangalagad didto sa Ginoo mga igsoon. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Shall we say praise the Lord? Diha sa atong pagpangalagad, diha sa imong pagsimba, katuni kanunay mga igsoon ko, nga ang imong pananaw, ang imong pagtanaw, diha gayod sa itaas, diha sa Ginoo, para makapadayon ka sa imong pagsimba. Kaya magsigig tanaw sa mga tao, sa imong katapat, sa imong silingan, di ka makalahutay sa pag-alagad si Raning. Muna nga, still di siya imong tanaw-tanaw sa inyong masilingan, ha? Mismo sa inyong ginikanan. Kung mag-iskot tag pagpangalagad, ayaw ilantaw ang iyong pagpangalagad sa imong ginikanan. Kaya kung mahimong dili maayo imong ginikanan, muundang kag pagpangalagad. Kaya ang imong pagpangalagad, ang imong gilalantaw, ang imong rang ginikanan. Kung wa magtarong imong ginikanan, di pug ka magtarong. Kung imong gisunod, ang imo lang, mga tao lang ang imong gisunod, mga igsoon. Hoy, papasuginlan ko kamo ning taknaa. Nagsimba mo, gibautismohan mo. Dili tao ang inyong ginasunod dinhi. Ang inyong ginasunod diri, ang Ginoo sterliling. Ginoo mo inyong gisundan. Og suginlan ko kamo, makalahutay mo sa inyong pag-alagad kung siya ang inyong ginasunod. Kung tao inyong ginasunod, di mo magdugay sa pagpangalagad. Pila ka mga nangalagad dire. Nadaghan mo'y bagulbol. Sa mga simban mo na. Di balik kayan, di ba? Di ba? Nagsimba naman nung tanao. Grabe, gwali ni Pastor. Oh. Si Pastor, grabe nang lalamunan ni Pastor. Sumingkit. Napayusay mga igsoon mo ingon dire. Mura pag nakuanan ko ba? Mura na, sa itong hitabo ato nga. Humang ko gwali. Bira-bira gyud ko gwali. No, wala bagi suhuling magwali, no? Wise will do. Pero pag magwali, labaw, pas inadlaw. Kaning pagwali, mas sayon pa nang magkuan ka. Mag-inadlaw ka. Nagtestimonyo, Pastor, ka nang magwali nga nung kapoy, magkaya na. Hindi ka kapoy, ana nga ang maglihok sa pagwali, ang imong utok, imong kasing-kasing, imong pagbati,
Labi nag mga membro nagwali ng pastor. Ga Facebook ra gihapon diha. Gawali ang pastor, gatabi ra diha sa bangko. Gawali ang pastor, gakuit-kuhit diha. Di kapuyon yung kayo nagwali ana oy. Hello? Unang pastor magwali mga igsoon ko kanang wali tinud aray gyud. Basta birada ko gwali mga igsoon. Burak-burak yun, balag mga walang tingog. Pagkahuman ako, altar calling na, gitagbo ko sa saka membro. Human ako gwali, diri good. Diri. Human ako gwali mga igsoon ko, human na. Thank you Lord, human na. Luhod ng mga membro. Pagpanindog na, kay mag-closing prayer na. Human ako closing prayer, lamano ko. Ang unang nilamano na ako, mingon, Pastor, suko ka? Gignan ko, Pastor, suko ka? Basta kay, unahunan ako, gibinuangan, magwaling tawanan eh. Grabe na akong paningkamot, mga igsoon ko, parang ibiyay raman ko ane. Abi ni mo, kining pagpaminaw nyo sa pulong sa Ginoo, di ba ini katiyaw-tiyawan? Dili ni katiyaw-tiyawan. Ako magtiyaw. Ako magara-gara. Kung namay naminaw diri nagara-gara, mga igsoon, imo nang ani. Tingali ang uban mo, sige lang, wali lang niya, pastor. Sige lang, wali lang. Laman na yung katapa, digna, wali lang. Digna, pastor, wali lang. Mabiri ka, kamot si mong katapay na nga maminaw tas pulong sa Ginoo. Kana, kung magwali kong tinud-anay, magwali ko mga igsoon nga seryoso. Kung naay mamay say, wali lang, pastor. Wali lang. Ay lang kong apila-apila. Sigurado, mga igsoon ko, wala paghihapon nimo na angkon ang tinud-anay nga pagdaig sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. Kaysa matag karon og unya nata sulod sa simbahan, atong gipangandoy, atong gipangamuyo, ug atong gipaningkamutan nga ang gahom sa Ginoo atong mabatyagan. Everybody say praise the Lord. Ako lang ning gisulti mga igsuon ko tungod kay sa kasinatian sa kinabuhi ingon nga magsunod ta sa Ginoo mga igsuon. Praise God, gipangandoy nato sa kanunay nga ato mahikaplagan, atong mabatunan ang gahom sa Dios sa matag usa nato kakinabuhi. Shall we say praise the Lord? Ang atong Ginoo mingagi siya mga igsoon, nagsunod ang mga tao. Pero abi niyo sa kay tao diri nga nangandoy nga makakita sa Ginoo. Si Sakeo. Pagtan-aw mga kaigsuonan ko nga ang Ginoo moagi, gusto siya makakita sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Kining atong pagwali, kining atong pagsangyaw, nay mga taong gustong maminaw makakita nato, napoy mga taong dili ganahan nato. Nag-iignan nako ang magwawali atong niaging Sabado. Nga kinahanglan kada Sabado magwali na ta. Ang mga workers diri, mga igsoon, mga estudyante, kada Sabado manglakaw magwali. Kay maunay atong buluhaton ingon nga kita nangalagad sa atong Ginoo. Pag uli nila, naunsa man ang dagan, unsa may imong nawalihan, kinsa mga tao imong nasultihan. Pastor, na ay dili mo dawat, na apoy mo dawat. Ingana ra jud, pag magwali ta, na ay mo dawat, na ay dili mo dawat. Amen. Kung sa giignan nako sila, pasagdi ng dili mo dawat, padayon tas pagwali, kaysa dihang magwali ta, nagauban ang gahom sa Ginoo sa mga taong nagwali. Amen. Una nga padayon sa pagwali, padayon sa pagsulti. Atong gina-challenge sa tanang mga membro, mga kaigsunan, mabautismadong naglingkod karon. Bisan dili mo maglakaw-lakaw ngadto sa lagyo, kay nay mga workers, mga young people, mga estudyante maglakaw-lakaw sa mga lagyo. Bisan na lang ang inyong mga silingan, sulginli sila, sultii sila, mga igsuon ko. Kay moabot ang panahon kung bation na sila kagutom espiritual. Mga lagad na po na sila sa Ginoo. Sama sa imong kinabuhi karon, mga kaigsuon. Shall we say praise the Lord? Pastor, ang among gisangyawan, di man ganahan ang bana.
Suko man ang bana. Ayaw kabalaka ana. Kung ang diya sa balay, mga igsuon ko mudawat ang asawa lang. Basta mudawat sa pulong sa Ginoo, walihi, sultihi. Kay ang Ginoo mohimog milagro. Bisa pa nagmusibat-sibat pa na ang iyang bana. Moabot ra yung panahon nga tandugo na sa Ginoo ang kasing-kasing anang panimalaya kana mga taong nagpuyo diha. Patay testimonyo ana mga igsoon sa una. No, magwali ta. Napagani minawalihan sa una mga igsoon ko nga saka na mo sa balay. Gigna na mo ang tagbalay nga Aster. Kanang mudawat bakas pulong sa Ginoo. Magkuan mi mag-Bible study. Ingon ang babae mga igsoon ko nga, Pastor, dali-dali lang ninyo kay makaabot akong bana ron, nagbahad na rabato nga ningon siya nga maapsan ko no mo dire panigbason mo. Di na basta-basta oy. Ya makadungog ko sa una mga igsoon kanang iglog tigbason, nya labi nagdadakog pulong sa Ginoo. Di gyud ko batiog kadlok ana. Oh, ingon niyang asawa, dali-dali pastor kay moabot ra mo karon taud-taud moabot oh. Natanawang haligi pastor oh, nahibalo man ni atong Sabado ni anhi mo tanawang haligi hapit na maputol kay ang ipanigbas. Kay maapsan ko no mo dire nga nag-Bible study mo. Sigurado panigbason jud ko no mo. Hallelujah. Basta akong kauban mga igsuon ko niingon nga, unsa man pastor padayon patag Bible study ani? O manguli na lang tagdali. Kung kamo kuno to nakauban ako. Ha? Sa gigna na akong membro. Hadlok man ka ana brad. Ayaw og lakaw. Di ta man lakaw. Ato silang tudloan sa pulong sa Ginoo. Abi ninyo sa pagtudlo namo mga igsuon, wala gyud to gitugot sa Ginoo nga moabot ang iyang bana nga di may makahuman sa Bible study. Agad. Hangtod nga ang panahon mga igsuon ko ning abot. Ning abot ang panahon nga bisan unsa kasuko sa iyang bana, bisan unsa kasuko mga igsuon. Kay nag-Bible study mi, kay kanang pamilya ha walay pagtuo sa Dios. Ni abot ang panahon, puntog yun mga igsoon, nga samtang nagwali mi dito. Balik-balikan na mong Sabado. Ni abot ang panahon, nga pirti na yung sukuha sa bana. Ang gipakita sa Ginoo nga milagro mao ni. Samtang minglakaw ko paingog balubo, di gyud ako nakalimtan samtang naglugsong ko diha sa tulay sa una na imburnal diha before moabot og baryo. Paglugsong niya mga igsoon, ako dito ko gikagkuan kay nagsangyaw gikan sa balubo. Pag subida nako, naaman siya sa babaw. Katong nas babaw, bana to atong giBible studyhan. Naon sa man ang motor nga gisakyan mga igsoon ning kalit man og lupad paingon didto sa sapa. Pag abot sa sapa, nadatugan siya ang karga niya mga bugas. Grabing suminggit niya tabang. Unya way laing tao dito. Ako ra. Busa, gidagandagan ako siya mga igsoon. Giligwatan ako iyang motor dito sa pa. Gihubad ang pisi sa karga niya arang daghana. Nakabarog siya. Og nauwaw pa siya tanaw gani sa kong naong. Kay mo mo nagbahad nga tigbason ko kung mobalik sa ilang balay. Pag humang nakahawas na siya, gibalik na mong karga, gitabangan ako siya, mingana din siya mga igsoon. Pastor, karong Sabado mo balik pa mo sa balay? Ingon din ko, oh Brad, ngano man Brad? Pastor, mo tambong nako karong Sabado sa Bible study. Arang gahia kaayo nga tao mga igsoon. Gibadbaharan pa kong tigbason. Muwali lang na utroan ang giingon nga Pastor Marcos, di ba? Ako ginang tigbason, apil pa ng iyang mga kauban. Balik mi kada Sabado. Pero anang Birnis pa lang, before mi moadto sa ilang balay, magampo na mi, Lord. Ayaw itugot nga mga dautan makalihok karon panahon nga kami moadtoan ng panimalaya para magwali, para mo sangyaw sa mga tao. O kining pamilyaha among giklaim Ginoo nga ikaw magaluwas. Pagkahuman adto mga igsoon, ingon siya salamat kay Pastor Roque kung wala ka diri unsa kay nahitabuan nako. Pagka Sabado, sayong Sabado,
Pag-abot na mo dito mga igsoon silang balay. Nag-long sleeve na, bagong ligo, nagluto og baboy ihas. Pagsaka na mo, niingon dayon ang bana na ni-entertain. Pastor, nagluto ko daan kay human na to Bible study, manihapon ta. Gikahadlukan. Pero nahimong maamo, panahon nga ang milagro sa Ginoo, gahom sa Dios, naglihok ni anang maong panimalay. Ngano tungod kay naay pagsangyaw, naay pagwali, naay pagtulunan sa pulong sa Ginoo nga mingabot sa ilang balay. Mao na nga kamo nga nangalagad sa Ginoo bautismado mo, ayaw gyud mo og hunong og pamatuod. Pastor, wa ko'y bersikulo. Katong tawhana, way bersikulo bisan usa. Unsa lamay ay sulti pagkakabig niya. Sa pagkakabig niya, iya lang giingon, ingani ang gahom sa Ginoo nako. Buhi ko. Patay na ko, pero gibuhi ko. Kung unsay mga milagro nga inyong naangkon sa pagsunod, pagpangalaga Diyos Ginoo, isugilon lang na sa mga tao. Moabot ang panahon nga kanang mga tawhana, mahimo po ng gutomon sa presensya sa Diyos. Amen. Walay bersikulo. Manang unang adlaw nga mingtambong siya, nagluto siya adobo nga baboy ihas. Humargluto, minglingkod siya na minaw Bible study. Pagpaminaw niya sa pulong sa Ginoo mga igsoon, nagtapad siya sa iyang asawa o sa iyang mama. Tulo sila. Nagtapad sila mga igsoon. Naminaw sa samtang nagwali ko, samtang nagtudlo ko sa pulong sa Ginoo mga igsoon ko, ning dagayday ang luha sa ilang mga mata. Ug matod pa mga igsoon ko, sa maong tao nga akong gi-Bible studyhan, pastor, kining akong mama, nagkinahanglan ni gahom sa Ginoo, nagkinahanglan ni pagampo kay grabe kaayong balatian. Ingko brad, adisirta magampo karon paminaw mog maayo sa pulong sa Ginoo. Samtang nagtudlo ko, naglihok nga ang gahom sa Ginoo sulod adtong balaya. Gusto ka maglihok ang gahom sulod sa balay, gikinahanglan magdagaya ang pulong sa Ginoo diha ni anang panimalaya. Muna walay kaluwasan mo abot sa pamilya, walay kaluwasan mo abot sa tao, kun dili mo abot ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Tanawa si Sakeo. Nganong nakabalo siya nga ang Ginoo moagi kayang nadunggan sa mga magwawali. Nadunggan sa mga apostoles, nadunggan sa mga tao nga naa nay Ginoo sa atong lugar. Naa na si Hesus sa atong lugar. Kining Hesus nga naa karon sa atong lugar, naghatag nig kaluwasan, naghatag nig kaayuhan sa balatian. Busa si Sakeo mga igsoon ko, gusto siyang mutanaw sa iyang nadunggan nga Hesus. Pero dili siya makakita kay ngano man tungod sa kadaghang mga tao. Nagaliro. Amen. Gitabunan og mga tao. Lisod niya tan-awon. Pero gipangandoy niya nga makakita unta ako kanang giingon nilag Hesus. Wa pa siya kita sukad ay. Nadunggan lang niya. Busa ikaw, gamiton ka kanang imong tingog, gamiton para sa uban. Para ang uban mangandoy po doon sa may naa diya sa ilang giadtuan. Pero kung di ka musulti, permintira tik-op ang imong baba, mga igsoon. Walay milagro, walay kaluwasan mo abot anang mga tao, bisan pa man sa mga mahal nimo sa kinabuhi. Walay mo abot anak nila. Amen ba? Amen ba mga igsoon? Usay nahitabo atong tawhana. Sa diha mga igsuon ko nga naminaw siya. Human ako gwali, human na mo gwali. Gignan ako magampo ta karon humagwali. Humagwali kay nag-request yung pagampo siyang inahan. Giampoan namo ang iyang inahan. Abi ninyo pag sugod na mo ampo, wa pa mahuman among ampo. Ang iyang inahan ning baliktad ang lawas, ning tuyok. Punal dito ang ulo. Bundak sa ilang salog, kuyapan. Grabing kalisang nila. Wa pa mahuman ang ampo, ming tuyok ang lawa sa iyang inahan. Hing bundak sa salog, mga igsuon ko ang ulo. Kuyapan, wa ka mata. Arang lisangan nila.
Giignan ako, Brad. Sister, ay mo kalisang. Kay kining inyong inahan, wala ni maunsa. Wala ni maunsa. Naalay dili maayong gahom nga naa karon sa iya. Ingon ang iyang anak, Pastor, tinuod na, grabe naghabak akong mama. Grabe naghabak. Grabe nag mga singsing. Grabe nag mga medalyon. Grabe gahom-gahom na. Ikaw sa man din mama. Kuan kanang missionary kuno sa unsa tong ilang grupo. Grabe. Grabe gahom. Pero kung ang gahom na sa Ginoo mo'y naa diha, di ka makaingog grabe gahom. Kuyapan mga igsoon. Taod-taod. May barog ug normal na. Og maayo na ang una-una. Naunsa man di ko. Og katong pamilyaha, may desisyon, Pastor, magsugod na mi karon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug gabi ninyo, sa diyang mo desisyon na unta sa pagbautismo, gisunod-sunuran sa demonyo. Ingon siya sa ako, Pastor. Naamay magsigig ingon, Pastor, sa ako, saman, ignan man ko nga, ayaw diha, dako kay nga tao. Ayaw diha, kay kanang dapita, dili na imong lugar. Adto siya sa ako, Pastor, unsa man nang akong nadunggan, ingko demonyo na, Brad. Ayaw na paminawa. Kay kung paminaw ni mo na, sigurado gyud ka impierno ka. Kay dili gusto sa demonyo nga mga lagad ka sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Gusto ba ang demonyo nga mosimba ka? Gusto ba ang demonyo mga lagad ka? Gusto ba sa demonyo magtinarong ka? Gusto ba sa demonyo mag-usab ka? Walay tanan gipangandoy ang yawa mga igsoon. Malaglag ka, madautan ka, maimpirno ka, maunay gustos panuway. Busa ni siya, Pastor, unsa man akong nadunggan? Gusto si yawa, maimpirno ka. Ikaw na magdesisyon karon kung dawaton ba niyong bautismo sa pangalan sa Ginoo og dili. Basta gisultihan ta na ka. Pagkatungang gabi mga igsoon, namukaw siya. Tungang gabi, alas 12 kanto sa alaunas kadlawon, namukaw siya. Pastor, unsa man, Brad? Katong imong giingon ako, Pastor ba? Nibalik na pod karon. Unsa may giingon? Dako kay nga tao, Pastor. Sulti sa ako giingon, ayaw diha kay kanang dapita dili na para nimo. Giignan siya. Kaya nga naman, nag-ampo na siya sugod, na malandong na siya sugod. Sa akong gisulti mga igsuon ko, wa siya katulog. Kay matod pa sa iyong una-una, gisulti niya. Tinuod ang giingon ni Pastor sa iyang pagwali. Kung mamatay ko nga di ko dawat kaluwasan, alakansi ko kay maimpirno ko. Samtang siya pamalandong, sige pughungho ang panuway. Busa alas 12, atos alaunas, kadlawon, nanuktok siya, Pastor. Ako nang dawaton ang bautismo sa pangalan sa Ginoo. Gibautismohan siya mga igsuon. Pagbautismo na nako sa iya, misinggit din siya. Ako nangalagad ng yugos Ginoo karon. Paggupit na siya buhok, kay taas man to siya buhok. Uban-uban na din sa ako, siya paingon sa buluhaton. Uban-uban na din siya mga kaigsuunan ko mga simbahan. Dasig kayo sa pagpangalagad. Nailhan sa mga taong bugoy, nailhan sa mga taong dautan. Pero adtong aktuhan na tingala ang mga tao. Kay naanay kausaban ang lihok sa iyang kinabuhi, mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Maunay akong ikagarantiyan nimo pag musunod ka sa Ginoo, naay kabaguhan nga mahitabo sa imong kinabuhi. Naay kausaban nga mahitabo sa imong kinabuhi, mga igsoon. Pila ka adlaw, gikan siya pagdawat sa bautismo. Gipusil siya. O humagpusil sa iya mga igsoon. Hunong ang gininhawa, hurot na ang dugo. Pero gipakita sa Ginoo kung unsa siya nga atong gialaga. Hunong siya. Hunong ang gininhawa, wala na gininhawa. Hurot na ang dugo.
Pero sa dihang ming adto mi gidalaan na mo Biblia kay nagsinggit mga igsoon alas 9 gabi. Pastor, ikaw ra gyud gipaabot, kamo ra gyud gipaabot dito alas 9 daily na gyud unta ko moadto, alas gabi na kayo. Pero giignan na akong nag-ingon ni anhi sa simbahan. Unsa man buhi pa patay na. Pastor, murag kuan naman gyud to kay igo ang liog, igo diri hurot-hurot naman gyud wa na gyud pastor. Pero murag naginhawa pa man. Busa na naog mi nagdamig Biblia. Pag abot na mo dito mga igsoon, naghandog sa idas dalan. Wa na lihok, nagsimag na ang mata. Brad, na nami. Sininggitay ang iyang asawa nagsinggit na salamat kay pastor. Gitagaan sa akong kapikas kinabuhi og Bible ang katong gipusil. Pag-ana niya diretso siya hawid sa Biblia. Mao nang nahitabo. Paghawid niya sa Biblia mga igsoon diretso siya tindog. Nga ang mga tao sa palibot wala na nakapugong. Diretso sakay sa akong motor o gipakita sa Ginoo nga bisan nahurot na ang dugo adtong atuha. Gibalik sa Ginoo ang kompleto nga kusog og dugo. Sa laktod nga pagkasulti ako nang giwali sa inyo mga igsoon. Kay kung di ta mohunong sa pagwali, di pod mohunong ang Ginoo sa pagpakita og milagro. Nganong mahimong luya og laay ang simbahan kay wala na kay sangyaway, wala na kay sulti sa pulong sa Ginoo, wala na kay gipamatud-an mahitungod sa pulong sa Dios sa kabaguhan sa imong kinabuhi sa mga tao. Sulti. Ipamatuod kung giunsa ka. Naay kapasikaran. Gibago ko, yes, tinuod kong gibago ko. Tinuod kong giluwas ko. Ug makita sa mga tao kung tinuod yung kang nabago. Tinuod yung kang naluwas. Kusog kapag palakpak mga igsoon. Si Sakeo, igo lang nakadungog ha. Si Sakeo, igo lang nakadungog. Nga naay Ginoong Hesus, naay Hesus. Tanahon ko nung nako, di kining ilang giingon nga Hesus. Nindot yun na magwali. Nindot yun na magwali. Mga igsoon, ako nang ginakaingon, karong katapusang Domingo, natay anointing service diri sa simbahan. Hinaw tanang nakadungog karon manimbag yun mong tanan, kaya natay anointing service. Kanang oil nga kung gamiton mga igsoon nga i-anoint sa mga kaigsuonan, mo na oil nga gigamit atong sa summit sa atong assistant superintendent nga gipangdihugan ang mga kaigsuonan. Importante ning katapos sa mga adlaw nga moabot nato ang anointing mga igsoon. Dili pwede nga wala tay anointing. Dili pwede nga wala tay pagdihog mga igsoon ko. Everybody say praise the Lord. Dili ta mo hunong. Igna ko dili lang gigna nako mga workers, mga estudyante atong mga gihimong sa discipleship training mga igsoon ko. Dili pwede nga dili ta manangyaw, dili pwede nga dili ta musulti, dili pwede nga dili ta musugilon sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Kay mao nay tinuod nga iglesia, mao nay tinuod nga simbahan, mao nay tinuod nga mga apostolikanhon nga nangalagad sa atong Ginoo. Shall we say praise the Lord? Una nga si Sakeo nakadungog. Wala makakita, nakadungog lang nga naay Hesus. Busayang nadunggan karong adlaw mo agi din ang Hesus. Gusto pud ko mo tan-aw kung unsa nang Hesus kay ilang giingon. Amen. Kita nga naadtuan ta sa atong balay sa una, isa pud ta do nga naana po mga Pentecostal, sangyaw na pod. Kasi may napungot diri nga moadto sa inyong balay sa una. Kilikay pa mo, ambak pa mo sa bintana. Napayuban mo, ambak bintana. Naana sila pastor, ambak bintana. Diba? Amen? Amen? Mm. Sa tong tuigan ng alagad ni brother Kwan, brother, sister Kwan, Elizabeth, sa tong tuigan ng alagad mo, sister? 2008? Dungan mo, ulahi man ni si Kwan, no? Brother Carlos, no? Oh, kamo, amoy testimonyo pag ato na ko sa inyong balay. Wala. Wa may testimonyo. Wa gani ko kalimot. Karang daghanan na akong na sultihan. Nga, Sister Elizabeth, mulingkod kay maminaw. Si Brother Akpod, tanaw na namin, lupad at pikas. Sibat na dayon, di na makita. Ano ako man ang gisulti? Ngano akong gisulti na sa ilaha? Kay nangakabig ni sila mga kaigsuunan
Tungod sa milagros Ginoo, ngaming abot ang pulong sa Ginoo sa ilang balay. Di gyud ko kalimutan ang giingon ni Brother Carlos na matud pa niya, pastor. Katong nasakpan na siya, wala na siya kadagan. Balik man gyud mi permanente. Balik yun, balik. Nakita na mo, di gyud sila ganahan. Naong palang daan maklaro na. Di wag gyud sila ganahi ba, di gyud sila Pero niingon ba ko nga hunong tagan diri wala. Balikan na to na kay naay plano ang Ginoo ng pamilya. Nganong gisugo ko sa Ginoo nga paadtuan gyud ng balaya. Brother Alin sa una mo ingon na nga pamatyo neto yung mga kaaway. Lahi din plano ni sa una. Layas kuno siya unya unsa to yung plano sa to brad? Gusto imong mga naka-record sa pangalan imong pamatyon? Ara magdaghana din siya patyonon pod. Hallelujah. Busagig na nako. Brad, samtang Bible study mi brad. Abi nimo, pwede man na. Kanang mapatay ta, pwede kayo eh. Kadali ra kay mo patay. Murag lamok. Dali ra man kay mo patay. Pero kung mapatay kag tao, ignan ako. Mosamot ang imong problema. Mosamot ang problema. Mudako ang imong problema. Tambagan ako siya mga igsoon ko, gignan sa bradaling sa una. Tanawa yung mga bata tanawa. Kung imo nang buhaton kanang imong mga anak, maunsa na kana? Gagmay pa ni sila ni kuan sa una. Ako maabtan dito, gagmay pa na sila tanan. No? Gagmay pa. Kana imong mga anak tanawa na. Kung imo nang buhaton. Brad nuktok si Brad Aling. Ignan ako naman naay mas maayo ana brad tambagan ta ka. Ingon siya unsa man pastor? Pangalaga do Ginoo. Pangalaga do Ginoo. Pangalaga do Ginoo. Wala tay laing kasugilon sa uban. Unsa man kang hilngig ang ilang naagian, unsa man kadautan ang ilang gustong buhaton. Mga igsoon kung walay mosulti sa ila, di mga usab ang ilang pagpamalandong, dili mga usab ang ilang mga igsoon panguna-una. Sa miduko lang brother Aling, ako lagi testimonya, amang gyud na siya ron. Kay para mahimong panalangin natong tanan. Shall we say praise the Lord? Ay tago-tago brad. Human nga dawaton ninyo ang Ginoo, human nimo pangalagaron ang Ginoo, gawas mo dire adto mo baryo pagbalay mo dito. Sugod og bautismo mga igsoon, malipayo na ang mga panimalay. Amen. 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 So diyan mo makita mga igsoon, praise God, ang mga milagro, ang gahom sa Dios kung giunsa ta taliwala sa kapidaan kadaghanan mga igsoon ko, ka mga pagsulay-suliran aning kalibutana, dili mawala ka ng mga butanga, kay niya pata aning kalibutan mga igsoon ko nga naa ang panuway. Pugnan ka sa panuway. Pugnan ka sa demonyo mga igsoon. Amen. Motong sugod nagpangalagad, sugod nagsimba. Oh. Ang mga tao dili na din ilang sa ilaha. Okay na kay na sila ron ba? Amen. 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 Oh, ikaw nga nangalagad karon, unsa mo kasulti nimo sa uban? Busa si Zakeo samtang nakadungog siya na nagsugilon, kining Hesus nga moagi karon dinhi, dili di basta-basta. Busa nadunggan ni Zakeo. Wala siya sa kadungog sa Ginoo. Nadunggan lang niya sa mga magwawali. Nadunggan niya sa mga taong nawalihan. Nga naay Ginoo nga moagi karong taknaan. Ang problema sa iyang pag-atang-atang dito, kaya di man siya makakita. Ano naman siya kakita? Kay putot. Mauning kalisod aning mga putot. Kaya imbis makakita na unta, oh hallelujah. Dili makakita kay putot. Busa kini mga putot, mga lakansi kini mga putot. Atod pa nila, sa manang putot, pastor. Di mo kasabot, o sige ko na lang. Mubo. Oh. Di ko siya kakita mga igsoon, bisag unsaon niya. Pero tanawa, paminaw mo maayo mga igsoon, anak ko sapit ako mahuman, paminaw maayo.
Di, bisag kung saan niyang paningkamot kay mubo siya nga tao. Putot siya mga kaigsuonan. Bisag kung saan niyang paningkamot kay mutanaw doon ang Ginoo dagan ang mga tao nagsunod-sunod. Bibo na kayo ang dalan. Pero siya nga naghulat. Di ko kakitaan eh. Kasi man mubo. Ito mga kaigsuonan ko, bisag kung saan nato kaputot. Why problema ng height nato putot. Basta di lang po may putot atong pagtuo. Kaya na yung mga tao, nangalagad pero mga unano kay mga pagtuo. Tanawa. Dili man gyud mga igsoon ko bisag kung saan tanaw niya, wa man gyud di gyud ko kita ani. Alakan sa gyud ko ani. Ingana ang tao nga nay tinguha, gutom diha sa espiritu sa Ginoo. Gutom mga igsoon ko sa mga butang diha sa Ginoo. O bitang mo simba ko, kay gutom ko sa butang sa Ginoo. Muadto ko sa simbahan, kay gutom ko sa presensya sa Dios. Nganong muluhod ko, kay gutom ko sa presensya sa Ginoo. Oh, hallelujah. Tanaw siya, di gyud, wa gyud ko kakitaan eh. Pero nabutang siya una-una, musaka kus kahoy. Kay basig unsa niya kamubo, kung musaka na sa sibabaw, siya na po'y pinakataas. Mao ni ang mga tao nga naitinguha sa mga butang sa Ginoo. Ikaw nga naglingkod diha, ang imong pagsimba uban-uban ra ba na una kay tinguha sa mga butang sa Ginoo. Ang imo papaganhi every Sunday, imo ra sundog-sundog ra ba na para ignon lang nga naay relihiyon ni simba para ignon Dios non o gusto ba ka maangkon ng mga butang sa Ginoo mga igsoon ko? Na ba kay tinguha mga igsoon? Shall we say praise the Lord? Usa sa pagsakan niya dito mga simuto na sa sibabaw. Pagtanaw niya to ana mao din ang Ginoo nga ilang giingon. Ang iya lang gipangandoy makakita siya. Pero tanawa sa pag-agi ni Sakeo mga igso, pag-agi sa Ginoo ni sa butang dito ni Sakeo nga to si babaw ningon ni Sakeo. To ara mao din ang Ginoo. Mao to yung gipangandoy pero tanawa si sultis Ginoo ning hulong siya. Sa daghang mga tawo nagsunod-sunod wa mapansin. Ang gipansin sa Ginoo ang tao nga matod pa sa Biblia atong gibasa, taong makasasala. Nganong gitawag magmakasasala sa Sakeo? Ha? Maningilag buhis. Dagan siya gilimbungan. Nadato siya tungod sa limbong. Bantayan na ning dali dato. Kay naay dali madato tungod sa limbong. Ha? Bantayanan. Gusto mo madato? Ayaw mo panlimbong. Kay naay mga tao dali kay tanan na dato ni ba? Ngano naon sa man eh? Limbungan. Tanawa si basa ang Biblia, Lucas 19. Daling na dato si Sakeo. Arang dato matod pas Biblia. Pero matod pas Biblia, si Sakeong taong dato nga makasasala. Pero sa dihang nakakita na siyang sugod sa Ginoo. Paminaw mo mayo. Samtang nakadungog na siya, nakakita na siya na ng Ginoo, mga igsoon tuwa na siya, kita nagikumaog din ang Ginoong Hesus di ay. Minghunong ang Ginoo. Hangad ang Ginoo. Sakeo. Naay taong daghan nagsunod-sunod, wa gyud niingon nga o kamong nagsunod-sunod adto ko sa inyong balay. Wala. Pero katong makasasala, maningil og buhis limbungan. Nakortahan tungod sa kalimbungan. Pero naipagbati mga igsuon sa mga butang dito sa taas. Gusto lang siya mutanaw sa Ginoo. Pero nihunong ang Ginoo. Sakeo naog diha. Kay karong orasa moabot sa imong balay ang kaluwasan. Wow. Pagkanindot. Moabot sa imong balay ang kaluwasan. Busa si Sakeo mga igsuon ko, unsay response? Mga igsoon makadungogan nimo pulong sa Ginoo na ay dapat response ninyo. Unsay imong response sa pagkadungog ni Sakeo? Grabe niyang lipaya. Ingon ang Biblia atong gibasa, tungod sa kalipay sa taong dautan. Mingingon siya sa Ginoo, karon dayon.
Ang tanan nakong bahandi, akong tungaon, ipanghatag nako sa mga kabus, ipanguli nako sa akong nalimbungan. Na ay response. Daghay nagpabautismo, daghay nangalagad, pero wa pagihapoy response. Manindugtang tanan mga igsoon ini taknaa. Ingon ang Biblia, bulahan ang mga gigutom o giihaw sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. Samtang mga igsong naghisgot ang atong Ginoo sa kiyo naog kay moadto ko karon sa inyong balay. Usa ka nindot nga butang nga ang Ginoo moadto sa imong panimalay. He's talking about an intense desire to know God. Ingon sa kiyo, gusto nako tan-aw ng Ginoo nga ilang giingon. Kanang Hesus nga ilang giingon. Gusto nako makita. Gusto nako makita. He's talking about intense desire to know God. To know His holiness. And to apply His holiness. Shall we say praise the Lord? It's the kind of hunger that can't be filled. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Everybody say amen. Ordinary things of life, it's the kind that says worldly pleasure that won't satisfy. Ang mga ordinaryong butang sa kinabuhi, dili na makahatag og katagbawan sa kinabuhi sa tao. Ikaw nga naminaw karon, ang ordinaryong butang aniyan kalibutana dinhi kalibutana dili na makahatag katagbawan sa imong kinabuhi. He says when you get to where you want, God's power, His righteousness, His sovereignty, His holiness, more than ang pagkabalaan, ang gahom sa Diyos. Matod pa siyang saad, busugon taniya mga igsoon, punon taniya, tagbaon taniya, nga dili na ikahatag sa kalibutan nga atong gipuy-an karon mga igsoon. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Praise God. Dining taknaas kabuntagon mga igsoon. Nakoy pangutana sa dili patamaadto sa altar kuling. Pangutana nga kinasing-kasing. Gigutom ka pa ba sa mga butang? Sa langit ng mga butang. Gigutom o giuhaw ka pa ba sa mga langit ng mga butang? Sa may mga ikatubag ana mga igsoon. Ingon ang Biblia, kung gigutom ka sa mga langit ng mga butang, ingon ang Biblia, aniya siya para tagbawon o busgon kaniya. Hallelujah. Hallelujah.